Sa labing unang higayon, nagpakita na sa publiko si Governor Gwen Garcia human sa iyang kapildihan sa miaging eleksyon. Si Garcia mao ang keynote speaker sa bahandi sa segundo ug sixto distrito nga gipahigayon sa usa ka mall sa Dakbayan sa Subo. Sa iyang pakigpulong, gipalanog ni Garcia nga ang ingon niini nga mga programa maoy mihatod nga masayran ug mailhan ang mga lungsod nga kaniadto wa mailhi og malakip sa mapa sa turismo. Gitapos na unta ni Governor Garcia ang iyang pakigpulong ug mibarug na ang mga tawo aron paghimamat kaniya. Gibuak niini ang kahilom kabahin sa taho sa iyang pagkasuspenso. Iyang gibasa ang kamanduan gikan sa 17th Division sa Court of Appeals nga mipabor sa gipangayo niyang temporary restraining order batok sa suspension order nga gipagawas sa ombudsman batok kaniya. A temporary restraining order is hereby issued, effective for 60 days from notice directing the Office of the Ombudsman through Public Respondent Honorable Samuel R. Martires to cease from enforcing and implementing the order dated April 23, 2025. Sa pagtapos sa iyang pamahayag, tagsa-tagsa niyang giduol ang mga opisyal sa segundo ug sixto distrito nga mihangop usab kaniya. Nahimong emosyonal ang mga opisyal sa labing unang higayon sa ilang pakighimamat sa gobernador human sa eleksyon.